Sama sa gyapon guys, ga trabaho ko og pukot. Ingon man guys, nangita na ko ani og paon. Makita ni mismo guys diya sa mong baybayon. Guys, ni ako sa baybayon guys. Talisara pang adlaw guys, nagpahimos ko sa panahon. Nagpangin-hangin ko guys kay arang inita dito jud sa muang mismong panimalay arang inita. So nakahukom jud ko guys nga ani jud ko aning baybayon magpahangin. Hello guys. Pagkakaroon guys niya ako sa baybayon. Naglakaw-lakaw ko ani guys, ug mao ni ako nakita ang usa ka sanga guys nga nindot kaayo tamnan og orchids guys. Hunahuna ra ako ang gadako ani guys kay di man jud mahimo ni og ako ning alsahon kay wa may pwesto sa amo ang lugar. Basta kay gwapo ni siya tan-awon guys, so magbarog na siya tamnan og orchids. Hinahinay ko ano guys, padung ko dito sa may hunasan. Napa may oras nga mo adto ta adto dapit. Kay manginas ta guys, mangita ta og anbang. Medyo lapok po ano yung among dapit guys, pero dili kay tanto. Makita na to ang kamiging guys. Tungod sa kalinaw sa panahon, makita gid ang kamiging oh. Way bawd guys, linaw. Hinon madag-umon laman hinon ang kalangitan, pero di gyud ni siya ingon nga makauwan jud guys kay nipis pa kayang dag-om. Pero arang inita ni among lugar karon guys. Murag triple ang kainit sa adlaw, mao nang ubang kasagaran mo gawas jud kay mo ginhawas gawas. Mohanggap og labas nga hangin. Sa akong paglakaw guys, nakita na ko ning nga shell. Ako ning gidukdok isa ka kilid ani guys kay hait man, makasamad man ni siya. Kay siguro og ako poy maunay ani mo na ang gidukdok ang isa ka kilid ani guys, gihabulan. Kay duhi ra pud kaadyo og masamad ta. Kay kini atong lapalapa guys kung mabasa ra ba humok. Dali ra kay makasamad tong maong kinason. Muna akong gidukduk guys.
Guys, ni ako sa baybayon guys. Talisara pang adlaw guys, nagpahimos ko sa panahon. Nagpangin-hangin ko guys kay arang inita dito jud sa muang mismong panimalay arang inita. So nakahukom jud ko guys nga ani jud ko aning baybayon magpahangin. Ay labas kayong hangin ini guys. Pasumangil po kuanig pangitag. Mangita kuno po kog shield guys. Ala. Kita kog shield. Ay di umang day umang. Di day shield. Shield pero umang day guys. Agingon nila ani guys og naa kunoy kuan kanang ambang. Daghan nakakog ambang aning dapita guys pero ambot og asa na nila kuha kini hindi po ta ka mao manginhas guys. Tabi ajo mo kasuko ha. Nagpahangin lang. Gusto po ko mo tan-aw og kuan kanang ambang. Makakita ka kog ambang ani. Dito sa luway kung mangambang mi amo ra mang kakaon ang bunbun mawa ra man ang bunbunaan naman ang ambang. So dinhi ka ano tabi. Hala. Sila iniingon og naa kunoy ambang ani atong tan-awon guys. Taog naman hindi na makita. Ala. Ganahan ko gambang guys kilawon. Ang nakapurkilaman kay kiningwa na tay ngipon mo po siya po ganaganag kaon. Kami ganang bang guys. Ganahan po kog latpo. So ati sa lawang ambang. Dito hinon sa Mindanao guys, dapit nga mong nahimutangan kanhi. Daghan jud hinon kaid kinason. Yung kag kinason sinako naa. Mga bat daghan. Daghan pong lubot-lubot. Daghan mga saang. Daghan mga imbaw, litob, balisaha. Ani dinhi guys baw. Lack of kuan man ani kay gaatubang manggod ning dagat namo dinhi guys sa Valencia atubang og kanang Pasipiko. So joy. Way mabuhi kay kinason og mga bata ni guys. Kay sigurado man mabanlas jud padong sa laod. Ako tingali ambang guys pero kay kini lagi manginhas buta-buta. Di gyud kakuha, di kakita. Lami jud kayo ng isla guys nga nagpuyo kag isla ba. Taong pagtuo lang. Puyo tag isla. Unya daghan bitaw kaayong abunda kaayo sa mga
kinason, mga bat, mga isda. Dito na to na makita sa Surigao, guys. Dito sa dapit nga mo ang gigikanan, naidaghang bat dito, mga kinason, isda, guys. Manahid mi. Nahinumdum ko sa una, guys, sa daga pa ko. Mayuma to akong mga barkada o mga to sa isla. Kay labi nagpanahon dito sa Mayo na ay daghang mga kandidata, guys, para sa piyesta. Alabanay man mi, guys, dadon mi sa isla, mamaylihan mi dito. Medyo miyon to akong papa nga okay pamayli, pero pagka ugma maglampas. Mo dyan na ingon sa kong amahan, guys. Shield on. Kita kong shield, guys, oh. Liswi. Ugma sa buntag lampas, ha. Karon mamayli mo bro buntag lampas. Asugot ko, guys. Pero among ideya ato, guys, mamayli mi og magabi pero pagkabuntag sayo, guys, manahid mi namay sahid sa akong amiga sa isla. Miyo man tong tatay o wa man tayo swag pamahaw. Hala mga bata, masugot bang mog manahid ta? Naida kong duot sa isda, o kanang gingon nila moy sa tingan aning sana itong ingana itong duot sa isdang kilawon. Ay nalimot ng kulay po itong ibis. Guno. Ay guno, niingon nga ay naida kong duot sa guno ato nang lagtaktakan og sahid. Sa mga badje mo uyon mo sag unong kay aron makadapo mig sudanon sa bukid mo to, guys. Taas man kayo ang baling, dako man kaadyo. So nanahid mi, guys, para isuag pamahaw pastilan, guys, tungod sa kaabunda sa maong dapit. Agamo lagi nakuha nga guno, mga usang taro tingali to. Unja niingon pag jadag tatay og mootro pabata. Matay nung dagko naman ni kay ato ang daghan naman ni atong kuha. Insakto na ninong. Taga bukid lagi mi, guys, nahangop jud mi og ganang isda sa isla. Mo nang ganahan jud mi miingon nga mamayli mi dito sa ilang lugar. Daghan pong may mga amigo dito nga mga cat. Tabang po sila namo, guys, og panagat. Kay atimanon lagi kuno mi kay mga dayo man mi sa ilang isla. Mo na nga alingaw gyud mi kaadyo bisan tog na mayli mi. Pero inig-uli namo, guys, makadajud mi og isda. Mo nang malipay po damong ginikanan. Mo nang dili na musupak sila si mama ug si papa og moadto mi sa isla kay mga suod nga higala man pud sa among ginikanan ang mga tag-iya sa mga sahid, guys. Kay pareha man mi na mi sahid, sila pud na mao na nga okay sila. Kanindot naman jud, guys, kung gato ta sa isla daghan kaayong isda, no, dahang kinilaw. Mao na magdajud mi, guys, og mga duma padung sa isla, kamuti, balanghoy, saging. Mao nay paborito sa isla, guys. Bisan gani guay kinilaw. Niagi wa patay makilaw kay labi wa pay kuhang isda. Magkuan rami, guys, kanang tabi. Ay bat, guys, oh. Nakita gyud ko bat, guys. Ang kapor kay ni, guys, kay wa ko isudlanan. Tabi, ha, pasaylo ako, ha.
Sa ilo ako intawon tabi-tabi. Saba-saba ra ba jud ko ani. Sa malagi nga vlog malagi ta. Ay lang mo kasuko. Pagpakita lang mo sa kung ang camera pero ay lang po kun yung hadlo ka ha. Singan aning padayon ta guys. Mao lagi sa isla abunda madaghan kaayo og makilaw mao lagi na ang among dadon kito laging mga duma. Kaning duma guys. Kana mag-picnic dito ta. Diba magsakay man tag sakayan. Pag sakay na to sakayan ana guys, bisag ituslo ra ning ato ang singan aning ituslo ra natong kamuti saging sa dagat bitaw. Sus lami ang jud guys, ka-obserba jud ko ana kay nabaguhan jud ko sa dagat sa una, na ignorante ko kay bukid malagi mo sa una. Mao nang na-ignorante lagi kog dagat, mao na nga sus kalami gajud ang dagat. Lami ang dagat buting-butingan. Maglangoy-langoy, mag-akbo-akbo sa sakayan. Lingaw na kaita ana guys. Ngit-ngit na gajud guys no. Ngit-ngit na kaadyo pod, pero dire sa kasagpan hayag pa. Kunas dayog hapon susog na buntag pa di ay nilami. Lami ang pag suroy-suroy. Mao na to guys, matag fiesta sa among lugar sa una sa Batanon pa mi, dadon jud mi sa isla. Mao na nga dili man pud mi magkiat guys. Kay basig isumbong mi sa mong tatay. Ang among gidangpan murag amo ra man pong mga ginikanan. Lagi niya guys, pag uli pud intaw na mo mag kuha na pud pag pag uli na mo ana guys, mag asikaso na pud mig para sa uma. Kay si papa si mama sa laing adlaw mamuuman. Sabado rin tag Domingo rin to ikakuan sa among kawalyang pamudyo. Mao na nga magkuan jud akong amahan. Magdinakaw jud sa adlaw nga Domingo. Manguan jud mi kanang maglampas jud mi. Magbungay. Mao na naana jud kog pang kuan guys kanang pang uma. Kupot-kupot. Kaya ako may panganay. Ako may right hand ni papa. Magbasak mi guys. Na ako. Niagi guys, agad akong ulo guys na naputos na ni hubag. Kay dako mamig basaka nanuhumi. Ako intay sugod-sugon sung inahan og hatud-hatud og pagkaon. Kining maglukdutag bukag guys nga mainit pa ang kanon. Uy makadaot man di ay na. Makadaot man di ay nang maglukduta og init atong ibutos tong bisag na ay hapin guys makadaot jud ni buto-butog na muto-butog akong kuan guys kanang singan aning ulo laktod guys na upaw na ang ulo guys medyo gani intang kay naulian ni naupaw na ang ulo guys murag di pang nuka to nga nihilak ko guys kay dalagang naupaw na nagnuka ang ulo dahil nakatambag na ko guys nga nawat-uwat naman napahak lagi mao to nang dahil nakatambag na ko guys nga maligo magkaligo puson ang kanang atong bagol-bagol o nos
1,000 sa lubot sa kaldero. Nakatawa ba ko ani guys, pero tinuod ni nahitabo dyan sa akong kinabuhi. Mauni nga dili day matamay ng lubot sa kaldero guys, daghag tunong, daghag kapuslanan ang buling sa kaldero. Mora dito nakaayos ako ang upaw. Unang di ko malimot guys. Nisultihan lang muna ako guys kay aron kakuhaan po pagtulunan sa mga tao nga naisama na sa una nga nainto diferensya sa ulo. Mura ganuka. Nanuka lagi ito paningkamot guys. Mao to nga gitambalan ra taon og kanang takuling sa kaldero. Kuhag lubot sa kaldero guys kanang buling, ginusnos. Mao ra tay nakaayo to guys. Hapon na jud guys, padung na jud kumuuli ani. Layo para batong amuang panimalay. Angit-ngit aring dapita pero nganion, hayag pa man. Daghan jud ko kaayog experience sa daga pa ko guys. Panganay lagi mag-uma, ako may assistant. Unya kung maglugi na sa papa og lubi kay nanaopera lagi me. Ako po ana guys. Ako po magbatak sa lubi, si papa po magsaka. Tabangan po na muglugi. Mauna nga kamao jud ko sa tanang trabaho guys. Magdaro, sus di pud lalin ding magdaro guys. Niagi na po ko gadaro guys, practice. Pasar jud numpog ko pero daghang short na ho ay nanga buslot, nanga ak kay inantigo man dai ning pag hawid og daro. Pastilan. Katawaan ko sa kong amahan guys. Inoon dili man to ingon nga gadaro kay may gisaligan nga practice ra ko adto guys. Unsa ang pagkuan sa hawid sa punta sa daro. Manaka po musa ka po mi og lubi. Kamo ana po ko ana guys. Pagbungay kamao na pod. Daghan ang nanuga guys kay uso kay ang nukos ron. Ngit-ngit na dyo guys, padung na kumuuli. Kay layo-layo para batong amo ang balay. Basta kay makita jud nato guys nga daghan jud kayong mananagat nga nanagat karong hapuna. O nagpasalamat ko ninyo guys kay nagpatalinghog mo sa ako ang video. Utang ko kaninyo ang ako ang saka na ho gamay sa social media. Ginoo ray magbawas ninyo guys. Kay isig paningkamot na lagay taan ni kasi ugaluyan ra pud ta. Kaluyan ra pud ta sa panahon. Og git na jud guys, di na jud makita nining tungura guys. Mang hinaot ko nga nakahatag ko ninyo lingaw ning ako ang karong pag-video. O ako mo yun guys. Bye bye.